Gipaila-ila, Nigari 100% Natural Mineral Supplement Drops. Ang Nigari, muhatag sa gikinahanglang minerals para sa maayong panglawas. Ang Nigari, usa ka natural nga likido nga adunay daghang minerals. Gipadala sa mga Hapon ang ilang mga eksperto sa 500 hektarya nga asinan sa Salinas. Kining likido nga adunay daghang minerals susama ra og komposisyon sa atong dugo. Mao nga makahatag kini og kalagsik sa atong mga organs ug cells. Sa pagtaas sa atong edad, kinahanglan atong ibalik ang mga minerals nga nawala na para malikayan ang sakit ug mas mutaas pa ang atong kinabuhi. Gamita ang Nigari karon. Ang Nigari kompleto og balanse sa macro ug trace minerals. Nahibaw-an nga adunay kapin sa 90 ka minerals ug trace elements nga anaa sa Nigari. Aduna kini saktong gidaghanon nga macro minerals sama sa magnesium, chlorides, potassium ug minus pa sa 1% sodium. Aduna kini balanse nga trace minerals sama sa zinc, manganese, phosphorus, chromium, iron, selenium, boron, copper, cobalt ug uban pa. Kining mga minerals gigama para dali ra kining mahigop sa atong lawas para malikayan ang sakit ug mopatunhay ang kinabuhi. Malikayan niining mga minerals ang sakit nga diabetes, anemia, cancer, insomnia, high blood pressure, arthritis, urinary tract infection, kakapoy, paglisod sa pagkalibang, sobra katambok, sakit sa bato ug osteoporosis o scoliosis. Ang Nigari Mineral Drops inyong mapalit sa opisina sa Air Marine Insurance nga na may mutang sa Rome 308-B, WDC Building, Corner Osmeña Boulevard ug P. Burgos Street, Cebu City. Ug inyong matawag sa telepono number 412-1817 ug 255-2694. Daghang salamat. Bring back your life's energy.